Generally peaceful ang eleksyon sa Cagayan de Oro City. Mao kini ang gibutyag sa kapulisan human nga walay natalang election-related violence sa syudad. Ani ang report. Malipayon ang Cagayan de Oro City Police Office sanglit na himong hapsay og malinawon ang bag-uhay lang na human nga eleksyon sa syudad. Taliwala man sa intense rivalry sa mga kandidato sa syudad. Matod sa Kokpo nga aduna may nahitabong insidente sa pagpamusil adlawng Domingo ug adlawng Martes apan dili kuno kini election related. Sa mismong adlaw sa piniliay Mayo 9, malinawon og wala gayud kuno'y nahitabo nga insidente nga gikaalarma sa publiko lakip sa mga polling centers. Kami nga mga PNP personnel 50 meters radius away from the polling precincts mao na may atong ano. Ug dunay mga written request gikan sa mga BI ato man na siyang i-address gilayon. So dunay mga panghitabo minimal lang address man gilayon matagaan atong pagtagad. Pinaagi sab sa hugot nga pagbantay sa border checkpoints pasulod sa syudad na siguro gayud sa kapulisan uban ang Task Force Oro nga walay nakalusot nga mga daotang tawo nga magsamok-samok sa piniliay. Wala usab na dakpan nga milapas sa liquor ban nga gipatuman sukad niadtong Mayo 8 hangtod 9 sa adlaw sa eleksyon. Mapasalamaton ang inyong higalang pulis Kokpo. Inautunta nga magpadayon ang maong pag-abag sa pag-implementar sa mga security measures. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.